Diyan, motor kit. Kaya kayo favorite na. Dugay kayo. Grabe na ungot. Grabe na ungot ba? Ayaw pa nakalupad oh. Unsa nga sakyanan? Kani wigo, kani. Di na ulog, gutter. Oh, di siya balo. Ini wala pa man simento na shoulder. Sa una yota mo man ni. Oh, lagi. Wala niya na timing yun. Gagawa ko dito sa. Nainay lang. Sana kay ma'am, siguro. Basig malubong na.
Ano yung Milky Way? Mananaw sa Milky Way to guys. Kay bugnaw kayo dre. Turo-turo dito yun. Isa, wait lang. Wow, basa man ni dre. Basa. Ito, grabe na stores boy. Sarap. Guys, nami karon dre sa. Madugay ganun yung Kaya. Nagkuan mi. Nagunong mi dre. Ana, Kara. dili maklaro sa GoPro ba? Ani Klaro kayo. eh. Tsada na kamera ang kailangan. Lagi. Oh, yung flashlight. Katong daan. Yung flashlight. Ay katong mo ko nga. Di ba klaro? Nagulat mi og kuan. Unsa na? Milky Way. Wala man, di man maklaro sa GoPro. Oh. Di maklaro. Klaro. Sabi kami Klaro no. sa cellphone no? Sa cellphone. Ano? Alright, narami karon diri tanaw ning duha. Nagkuan sila. Nag stargazing. Diyan na. Plus. No? Ang diri. Kami sa Route 955 sa oras Launa 17 sa kadlawon kay ugma walay trabaho, so nang laag mi karon diri. Guys, may padulong nga maabot to. Ayun na, kana kamera kana. Focus mo na. Di sa akin, di mo full. Ay, tayo plus. Plus ano suga box. Oh, kon. Sorry kay. Hindi makita ang magkon mo na siya mag-usa na. Like Okay. Sorry raw. Adto 7-Eleven sa Cabrera. uy, oh. Sila ko Pero- maabot. Di makita ang kwan kay. Ha? Di makita ang star mo kon mo gud siya kana imong light ba. Mo. Pulit sa mong suga. O ba? Wala Sige, oh. pollution ba? Di ka na. Kilo mo box. Ay wala man nilang exposure mo. Dire ra ko sa imo mukha tanaw. Grabe ba? Ay sorry. Dili man makita sa kwan GoPro. Dili magkita lagi. Dili pag-zoom mo. Nay mulabay. Tara kay pag-zoom ba? Gamay lagi siya ba? Abitog na ako kay dire. Pag-zoom nimo ba? Gamay lagi siya ba pero pag-zoom nimo dagan kayo. Pantay ka. Walay bus kapag dire. Wala ay kwan. Biyahing muog nga dire. Po na, nag-stop ko nila. Ano naman kay? Stop mo nila. Stop nila lang kasi kayo gasolina o ligid. Ano naman? Okay lang tayo no? Hindi, parang nagyapon pero ganun gasolina o ligid. Subida O man. extra may kadiri tumas ng kwan. Ganun, ipo-lipo. Oh, lipon ka na dyan. Ito kay street naman. Ikalibang na. Ano?
Gago. Eagles Club. Cleveland Eagles Club. Sa pagtaat, sino yan? Botanist Club area oh. Time check 1:38. Nay. Right, hi. Dire. Nay, tamang na. Right. Right. Oh, si Binibin diri. Dilit bigas. Gago. Gagaw na yun. Pangangkon maningi. Dito pa. Oh, nanti. Lima ko. Ano sa iyo si Binibin doon? Ha? Kani ba? Unan pa. Kanim siguro. Tanaw daw. Makita mo na nimo. Ah, tara. Ang naon dyan si Binibin doon naman sa highway. Sintro mo guni. Sentro man eh. 7-Eleven kay nangita og kape. Jum jum. Stop over ang mga boys oh. Dagko na lang, kailangan dagko. Hindi yung gipalit ya. Kape. Una no. Jampong mo din na. Wala no jumpo. Sige, jumpo mo. Jumpo. Ako jumpo. Wala naman. Kamu isa. Ay, isa ka nang kailangan. Lagan kayo, lagan. Bakit sa Oxford? Yan, dili na. Last dose no? Oh, last dose no? Kapit na? No? Palit mig kwan. Pako. Kapit na yan. Lumiyas pako eh. Nutritious kayo ba? Pag-upan niyo. Tagpila ila? Para mata pa siya. Pila ning pakot eh? Kuan, cheese isa. Jis isa? Di, sa karagaran eh. Kuhan, dali. Sirinta. Yan na ba rin? Hapon. Manubo no ba? Muna, tungod na sa init kay. Kita ka ng pandi ka na. Papagapa ba kay? Ito. Uli sa okay? Kani kay. Okay so. Wala di kay bago-bago uli ba? I-konsumo ninyo sa inyo box? Dili. Madaot mo na. Kung saan ninyo mo? Kaunon. Dagana kaya na eh. Mga kwan ba din nag-isa ka kanan? Na, lisod mo kay gamay akong paliton. Bukor mo si Anti. Ay, noon sad. Sakto, sakto po. Ito, dali rin sa kanya na. Sakto gila may igo-igo gila to. Ito ba mga pang... Ako. Dali, grabe. Mura na no? Magpasalamat mi sa mga sponsor. Ano sponsor? Dali kadua ko nag-sponsor ko ng na. Okay. Sponsor og kuan. Sponsor. Ay, kanina ron, gapon mo ito karon. Ay, sponsor. Kung gusto mo mag-sponsor sa iya raw. Sponsor. Sa iya raw mo pag-sponsor gusto mo. Aba, mo? Bala mo budgetan na sa itong sponsor. Amo nang kuan. Kilometer 1360. Alas 3. Oh, kuan. Rayon sa balok. Gusto ba dito ano? Straight ni mo na paingon sa Manila. Kana may drag. Time check. Oh, alas 3:11 na. Kato mga saging sa dodi, dili dito na. Oh, diri. Diri dagko kay mga truck diri mo ano? Ang Balik kang ikaw yan. Let's go. ano